po, pinagpatuloy ko po na ininom yung Santon Plus Gold. Yung pecos ko po, wala na. Sa'yo yung nakatulong, yung sa pako, yung bukol na maliit. Po, wala na. Bumalik na siya sa dati. Santon Plus Gold DTX Coffee Mix. Si Mr. Academia sa una di gyud ko kauyon mga pi kay dili man gud ko makatulog. Pero pag inom nako sa DTX Coffee Mix, hinanali kayo ang akong tulog. Bisag buntag ug hapon pa ko mga pi. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Papalit sa mga utikan. Ang mga marinon, madigon, habukuan, paspasait pag-ani, pasi mga damo, hasakit, aaptik barat, Rexidol Forte, aaptik barat, kontra hasakitan ulo, sakitan lawas, hirana o pugat, Rexidol Forte, aaptik barat, paupa. Hindi labyan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang pagpangyelo sa panit o kining mata adunay tulo ka nag-unang mga klase nga gibase kini sa mga parte sa unang nakabaton ug pagtaas sa bilirubin sa imuhang lawas. Lakip na niini ang prehepatic jaundice. Sa maong klase adunay pagtaas sa gidaghanon sa bilirubin sa pag-aagihan sa mga dugo. Kini tungod kay paspas nga makadaot ang mga red blood cell ug nahimong kaya nga dili usab masustiner sa atay nga iproseso tanan ang gidaghanon sa bilirubin sa lawas. Ang hepatocellular jaundice. Nakabaton og problema usab sa mismong atay, mamahimong makabaton og problema ang atay kung kini adunay mga samad o cirrhosis. Sa pagkadaot sa atay, dili mahimo ang iyang mga responsibilidad sa pagproseso nga ipagawas ang bilirubin sa lawas. Tungod niini ang bilirubin mapundo ug maghatod og pagpangyelo. Ang obstructive jaundice sa kaklase kini nga diin adunay pag-ubos sa mga bile duct sa atay. Ang bile duct mao ang agianan sa mga bilirubin aron nga makaadto sa mga tinai ug mugawas kini isip hugaw. Apan tungod barado dili makaagi ang mga bilirubin ug maipon na lamang kini. Ang pinaka nagunang hinungdan sa pagpangyelo sa pamanito mga mata mao ang pagbaton og problema sa atay. Pag-anak sa bata nga kulang sa bulan, wala napasuso pag-ayo ang batang bag-ong gipanganak. Pagbaton og urinary tract infection o UTI sa bata, pagbaton og lahi nga blood type sa mag-inahan, ug ang mga hinungdan usab sa prehepatic jaundice mao ang paspas nga pagkadaot sa mga red blood cell ug moresulta sa pagpangyelo sa panit ug mga mata. Kini kung ang pasyente mapaakan og lamok ug adunay masinating malaria, adunay sakit sa dugo sama sa sickle cell disease ug thalassemia. Ug ang mga hinungdan usab sa hepatocellular jaundice mao ang atay mamahimong makasinati og kining kadaot ug moresulta sa pagpangyelo gumikan sa pagkasamad sa atay o ang liver cirrhosis. Naapektuhan sa mga hepatic virus. Pagkadaot sa atay tungod sa grabing pag-inom ug ilimnong makahubog. Mga hinungdan usab sa obstructive jaundice mao nga mamahimong mabarahan ang mga bile duct ug moresulta kini sa pagpangyelo sa pamanit ug mga mata kung ang pasyente adunay tumor, kanser sa atay, lapay, apdo ug uban pang mga haduol nga parte sa atay. Mamahimong dili tanan makasinati ang pasyente ug mga gikaingong sintomas apan kung adunay mga pagpangyelo kini mamahimong jaundice na. Bata man o idaran, mamahimong makasinati og pagpangyelo sa panit ug mata. Ang mga komplikasyon usab kung aduna kay mga pagpangyelo diha sa imuhang pamanit ug mga mata mao ang kernicterus, brain encephalopathy ug ang mga nasgutang komplikasyon klase sa kondisyon nga nakaapekto sa utok ug sa spinal cord. Sa mga idaran usab kung ang jaundice
Udili matambalan gilayon mamahimong adunay mga komplikasyon sama sa pagbaton og insomnia, gumikan sa grabeng pagpangatol, dili mapugang pagdugo og ang kadaot diha sa utok. Og aron nga mapaubos ang posibilidad nga makasinati og pagpangyelo diha sa panit ug mga mata, nahiangay lamang nga magmatngon para sa mga bag-ong pinanganak nga mga bata. Sugyot sa doktor nga mopailawom sa blood test aron nga masayran ang blood type ug mapangandaman ang mga pagahimuon nga mga tambal nga idapat higayon nga di magkatugma ang blood type sa inahan ug sa bata. Paningkamutan nga magkabaton og himsog nga pagbuntis aron dili mapanganak ang bata nga kulang sa bulan. Ug para usab sa mga hamtong og idaran, ayaw himuang sobra ang pag-inom og ilimnong makaub. Ayaw himuang sobra ang pag-inom og ilimnong makahubog aron nga di madaot ang atay. Ipabilin ang kahimsog sa atay pinaagi sa pagkaon og mga masustansyang pagkaon ug pag-ehersisyo adlaw-adlaw. Inom lamang sa tamang dosage sa tambal nga ireseta aron nga dili kini makadaot sa atay. Mga health tips pa ang atong pagasayron sa pagbalik sa atuang programa. EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Puno, siksik sa sustansya at vitamina. Gawa sa mga piling sangkap tulad ng makabuhay, moringa, neem, guyabano, luya, bawang, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, lagundi, vitamin C, sodium ascorbate at B-complex vitamins. Kasangka natin para sa kalusugan. Switch sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Kahit gaano kahirap ang iyong pinagdadaanan ngayon, huwag kang bibitaw. Laban lang. Go for health. Go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay, padayon kamong nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL All-in-One Skincare Oil o EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend. At higing sa gihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Ang pagpangyelo sa imuhang panit ug sa mga mata o sa kondisyon nga diin problema sa atay, matabangan pinagi sa paghithit ug murag sigarilyo nga pagkahithit sa mga gipaugang dahon sa patola. Daghan ang mamahimong matabangan sa pag-inom sa gilagang ugat sa karot. Ang bungang ugat, mamahimo kining volatile oil, fixed oil, carotene, lecithin, phospholate, o lakip na glutamine, sugar, D-glucose, o lakip na pectin. Abunda usab kini sa calcium, iron, ug phosphorus. Dunay vitamin A, B2 ug C. Makatabang usab ang pag-inom sa gilaga nga buhok sa mais. Ang buhok sa mais adunay maizenic acid, oil, resin, sugar, ug mucilage ug salts. Pinagi sa pag-inom sa gilagaan sa preskong ugat sa sampasampalukan. Ang maong tanom adunay flavonoids, alkaloids, terpenoids, tannins ug saponins. Ug aron nga mapapaspas usab ang proseso sa pagtambal, gikinahanglan nga sundon usab ang usa ka hugot nga dieta nga nagtumong kini nga himuong normal ang gastrointestinal tract ug aron nga mahimo kini gikinahanglan nga iuban ang mga pagkaon sa dieta nga kining preskong gulay, tinapay nga butil, gipaugang mga apricot, mga ubos sa fats nga mga produkto ug lakip na ang beans, repolyo, mga mani, preskong prutas ug gulay, gipaugang prutas ug ang daghang tubig paghapon nga pagaimnon. Samtang makatabang usab, alang niini ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini usa ka food supplement nga dunay mga sustansya sama sa amino acids, antioxidants, protein, vitamin B, vitamin C ug turmeric. Ang Makabuhay adunay pipila ka mga benepisyo sa panlawas sa tao nga makatabang sa kahimsog sa atay, pagtanggal sa mga toxins sa atuang lawas, pagtabang sa pagkontrol sa diabetes, pagpaubos sa hilanat, pagpaligon sa immune system. O syempre pa, ayaw kalimot, adlaw-adlaw tumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. O kana ang daglangkob sa atong programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung doon na mo'y mga pangutana bahin sa mga produkto sa EXL Makabuhay Plus, mamahimong tawagan ang hotline 0917
0917-281434. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini si Atiging mo yun kaninyo. Hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw, ampingi ang inyuhang panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL. Lamang ka. Halina't magmakabuhay. Radyo natin. Tumigil, muling tumingin,